Bibi. French fries yung surprise. So, tadi ako. Ay, ano ka? Eat ka? Ano sa eat, Bibi? Eat ka, Jabi? Ang usag, ikapoy na. Pag humano kaon, murag baboy. Ang naong sa baboy. Ang usa, busy pagkaon. Dili ni siya baboy. Kanding ni siya. Are you happy? Yes. Happy, Yarn? Yes. Ano ka nagulong ma? Saturday? Buko pandan. Nahurot na ang pagkaon. Ang usa, wala pa na human. Now. Oy, wala na hurot. Ay, nako. Ano, yan po ano? Apa na hurot oh? Ay, flash. Busog na niya. Nami karon sa Plaza Independencia nga Jollibee. Paano nyo? Mahait ng tumay mo? Ali pang gabi. Ali pang gabi. Ay, ay, ay. Dara, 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 dara. Dara. Boy, lagi sa tumoy? Ay, malaka rin niya habis. Ay. Ang laong sana.